Marcos Kapitulo 10. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea ug tabuk sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tao ug gitudloan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, Nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himuy og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. miingon si Jesus kanila, Kining sugua, gihimo ni Moises, kay gahi man gud ka mag-ulo. Apan sa sinugdan, sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babay. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha, mahimo ng usa. Busa, ang bana ug ang asawa, dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus may tungod ni ining butanga. Miingon siya kanila, Ang bana nga mubulag sa iyang asawa, ug makigminyo sa laing babay, nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babay nga mubulag sa iyang bana, ug makigminyo og laing lalaki, nakapanapaw usab. may pipila ka tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus, aron sila hikapon niya, apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Jesus niini, nasuko siya, o giingna niya ang iyang mga tinun-an. Paaria kanako ang mga bata. Ayaw silag pugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama ni ining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini. Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, o gipanalanginan niya sila. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan na kong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya. Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong. Tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, Magtutudlo. Nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma, ug namulong. Usa ra ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulub o mibiya kang Jesus, tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon kanila. Lisod gayod, alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom, kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Jesus. Kun mao ka na, kinsa raman ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila ug bitubag. Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya, misulti si Pedro,
Nasayod ka nga gibiyaan na mo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, Sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay, o mga igsuon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa naiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. Sa didto na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an. Natingala sila pag-ayo ug nangahadlok ang mga tao nga nagsunod. Gipundok na usab ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Miingon si Jesus, Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem, ug ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon, ug unya itugyan ngadto sa mga dili-Hudiyo. Bugal-bugalan nila siya, ludan, latuson, ug unya patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. unya, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus og miingon, Magtutudlo, duna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, Kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon. Palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. miingon si Jesus kanila, Wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oh! mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, Makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan, Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. miabot sila sa Jericho, ug sa diha nga mubiya na si Jesus uban sa iya mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan, may butang nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus! Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Mihunong si Jesus ug miingon. Tawga siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kikitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo. Milokso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta. Magtutudlo! Gusto unta ako makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus. Lakaw na.
ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Marcos Kapitulo 10. Unya, mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea ug tabuk sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tao ug gitudloan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, Nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himuy og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. miingon si Jesus kanila, Kining sugua, gihimo ni Moises, kay gahi man gud ka ulo. Apan sa sinugdan, sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babay. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha, mahimo ng usa. Busa, ang bana ug ang asawa, dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus may tungod ni ining butanga. Miingon siya kanila, Ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babay, nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babay nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, nakapanapaw usab. may pipila ka tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron sila hikapon niya, apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Jesus niini, nasuko siya o giingna niya ang iyang mga tinun-an. Paaria kanako ang mga bata. Ayaw silag pugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama niining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iya mga kamot kanila, o gipanalanginan niya sila. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan na kong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya. Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, Magtutudlo. Nagtuman ako ni ining tanang sugo. Sukad pa sa akong pagkabatanon. mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma, ug namulong. Usa ra ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulob o mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon kanila. Lisod gayod, alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Jesus. Kun mao ka na, kinsa raman ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila og bitubag.
Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya, misulti si Pedro, Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. miingon si Jesus kanila, Sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay, o mga igsuon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa naiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. Sa didto na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an. Natingala sila pag-ayo ug nangahadlok ang mga tao nga nagsunod. Gipundok na usab ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Miingon si Jesus, Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem, ug ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon, ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan nila siya, ludan, latuson, ug unya patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. unya, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, Magtutudlo, duna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, Kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon. Palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. miingon si Jesus kanila, Wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo! mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, Makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan, Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. miabot sila sa Jericho. Ug sa diha nga mubiya na si Jesus, uban sa iya mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan, may butang nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus! Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Mihunong si Jesus ug miingon. Tawga siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kikitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo. Milokso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta.
Magtutudlo. Gusto unta ako makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, Lakaw na. Ang imong pagtuo nakaayo kanimo. diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Marcos Kapitulo 10. Unya, mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea ug tabuk sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tao ug gitudloan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, Nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himuy og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. miingon si Jesus kanila, Kining sugua, gihimo ni Moises, kay gahi man gud ka ulo. Apan sa sinugdan, sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babae. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha, mahimo ng usa. Busa, ang bana ug ang asawa, dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus may tungod ni ining butanga. Miingon siya kanila, Ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babae, nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babae nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, nakapanapaw usab. may pipila ka tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron sila hikapon niya apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Jesus niini, nasuko siya o giingna niya ang iyang mga tinun-an. Paaria kanako ang mga bata. Ayaw silag pugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama niining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iya mga kamot kanila, o gipanalanginan niya sila. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan na kong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya. Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, Magtutudlo. Nagtuman ako ni ining tanang sugo. Sukad pa sa akong pagkabatanon. mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma, ug namulong. Usa ra ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulub o mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon kanila. Lisod gayod, alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an
ug nangutana sila kang Jesus. Kun mao ka na, kinsa raman day ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila ug bitubag. Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya, misulti si Pedro, Nasayod ka nga gibiyaan na mo ang tanan ug misunod kami kanimo. miingon si Jesus kanila, Sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa naiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. Sa didto na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an. Natingala sila pag-ayo ug nangahadlok ang mga tao nga nagsunod. Gipundok na usab ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Miingon si Jesus, Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem, ug ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon, ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan nila siya, ludan, latuson, ug unya patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Unya, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, Magtutudlo, duna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, Kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon. Palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. miingon si Jesus kanila, Wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oh! mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, Makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan, Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. miabot sila sa Jericho. Ug sa diha nga mubiya na si Jesus, uban sa iya mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan, may butang nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus! Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Mihunong si Jesus ug miingon. Tawga siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo.
Milukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta. Magtutudlo. Gusto unta ako makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus. Lakaw na. Ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus.